Gipahigayon ang usa ka groundbreaking ceremony kagahapon adlaw, Disyembre 10, 2024 sa lungsod sa San Francisco, isla sa Camotes, alang sa umaabot nga pagpatukod og Camotes Island Airport Terminal. Ang maong aktibidades gitambungan ni Gobernador Gwen Garcia, pipila ka mga bukal sa probinsya sa Sugbo, lakip na ang mga mayor sa upat ka lungsod sa isla sa Camotes ug ni 5th District Congressman ug Deputy Speaker Duke Frasco. Nasayran nga ang maong proyekto gialukaran og inisyal nga budget sa nasudnon nga kagamhanan nga nagkantidad ngadto sa 120 million pesos. Ang Camotes Island Airport adto tukuron sa 27 nga hektarya nga luna ug kung makumpleto na kini ug mamahimo nga fully operational, gipanglantawan nga maka-accommodate og private ug passenger planes. Subay niini nasayran usab nga nagdiskusyon na ang Kapitolyo ug ang Mactan Cebu International Airport Authority kabahin sa kung kinsa ang tagdumala sa maong airport. Nasayran usab nga ang Department of Transportation ang natahasan sa pag-construct sa runway niini. Samtang ang Department of Public Works and Highways ang natahasan sa pagpatukod sa airport terminal. Alang sa IFM Balita sa Buntag, kini si Idol Chick CD kapungan sa paghatod sa nagunaog labas nga balita. Tatak Karamen, tatak IFM Balita.